Cagayan de Oro City Disaster Risk Reduction Management Department nangandam sa posibleng epekto sa Bagyong Paeng. Mga residente sa flood-prone barangay sa syudad nangandam na sab. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa iyo pa lang sa buntag, nakasinati na o walay puas nga pag-ulan ang Cagayan de Oro City. Kiniepekto matod pa sa Bagyong Paeng na anaa sa Eastern Samar. Busa sa iyo sab nga gialerto sa syudad ang tanang personahe sa City Disaster Risk and Management Department, lakip ang mga monitoring stations sa matag barangay. Sumala ni CDRRMD Head Nick Habagat nga nagalibot ang ilang mga personahe, ilabi na nga nagpasidaan na ang pag-asa nga mulong tadpahan tud ugma ang mga pag-ulan nga masinati sa syudad. On standby ang atong mga team karon na atay na recall ng mga teams po upan diha ang ato pong mga kabarangayan. Mulang kita gamonitor, especially katong sa mga low-lying areas and then kani mga landslide prone areas. Kani ang pipila ka mga residente sa Zone 4 Barangay Bugo kinsa baguhay lang nabahaan ang nangandam na sa posibleng epekto sa pag-ulan nga nasinati karon. Si Nelson Abo naabtan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga nagkalot og kanal aron paspas nga muhubas ang tubig ulan paingon sa creek. Gipangsangat na sab kuno niya ang ilang mga sinina sa ibabaw nga bahin sa ilang balay. Truma kay sir ba kay gamay lang bitaw nga pag-ulan sir kay ang mga gamit amo nang ipanangatdaan. Manang lisod kayo mabiyaan ng balay kung ting-ulan na karon. Samtang pinaagi sa social media, gianunsyo ni Camiguin Governor Xavier Jesus Romualdo ang pagsuspende sa klase sa tibuok isla. Sa Hingoog City, may pagula og executive order si Mayor Eric Cañosa alang sa pagsuspende sa klase sa tanang level sa syudad tungod gihapon sa pagdaot sa panahon. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.